Mayong Mudto Universe, Mayong Mudto Philippines, Mayong Mudto kanatong tanan. Ang kinaot kita, gaana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamudtuhon. Abino padayon kita sa atoa nga mga gibuhaton, no? Kada adlaw magita may mga gisangon, no? mga gisangunan man ta. So dato na dako kay ikalipay nato nga dunay mga sangon sa Ginoo kanato kay buti pasabot gisaligan kita, ano bala, no? So unsa gani ang sangon sa Ginoo kanato? Higugma ang Dios labaw sa tanan o higugma ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. So ato nang ikalipay kay tiaw bagot gisangunan ta kaysa mo ingon nga wala kay apil kay di ka kamao yan. Mas maayo ha. So, kumusta naman mo mga higala na hinaot kitang tanan, nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panlawas. Okay, no? Abino, padayon ta sa atoa nga mga buhaton adlaw karon nga Miyerkules baron. Yes. So, di ay ugma ni, ugma mga higala. Pizza 7, no? Na may Miyerkules gahapon. Karon Huwebes man taron mga higala. Pizza 7 na kini sa bulan sa unsa mga adlaw, Mayo. O hala, no? Tara, padayon ta mga higala sa ato nga mga buhaton ni ining kabuntuhon. No? Padayon kita sa ato nga mga gibuhaton, padayon kita sa ato ang mga gikalingawan, no? Pagpangalagad sa Ginoo uban pa. Abino salamat ha sa inyong kanunay pagpaminaw, no? Bisan paminaw ug gamay, no? Samtang naghimo mo sa inyohang mga buhatonon, anahala paminaw mo sa radyo. Doon na mo'y TV, anahala ari sa Field Products, no? Field Products tanawa po din taon ng inyong ubos nga alagad nga nangalagad po pinaagi sa ginagmay pong huluhisgot-hisgot ginagmay kabahin sa ato mga pagtulunan nga Kristohanon. Okay, no? Bino ari na tamang higala sa ato ang CBCP News, balitang simbahano ni ining kabuntuhon. Carmelites Monastery, Carmelites Order of Carmelites Discalced, no? Order of Carmelites Discalced, aduna na bagong Father Provincial. Siya mao si Father Joey Maburang, no? Father Joey Maburang, no? Maburang, no? O kini siya usa kini siya ka membro sa OCD or Order Carmelite Discalced of Carmelite niya na install siya isi Father Provincial sa Our Lady's Hill Center of Spirituality dito sa Bago City. Ayan, no? Balita mga higala gikan sa Batukan, Pope Francis nagkanayon, if someone criticizes me for proclaiming the gospel, let him do so truthfully. Ayan. Manay gisulti sa atong talahorong Santo Papa. Kung doon naman gani mga tao nga musaway kanako tungod sa akong pagsangyaw sa Ebanghelyo, nahala ang inyong ipadayon ra na, pero tinud-anay ipadayon ka na. Okay, no? Ipadayon ra na naman ay sulti sa atua nga talahorong Santo Papa. Kaya doon naman gipipila po rin taon nga ni kuan po, ni padayag po sa ilang mga pagsaway sa ato ang talahorong Santo Papa tungod lagi sa mga gipangtudlo sa atong Santo Papa kabahin sa kining pagtulunan nga Katoliko, no? Nga kabahin po sa kalinaw sa tibuok nasod, sa tibuok kalibutan. Ay no? So matud ba niingon ang tanong Santo Papa o ganahan jud mo musaway nako? Oh, sige ra, padayon ra mo diha. No? Mao po ni akong gisagop mga higala nga pagtulunan. Nahala, no? Padayon kita sa ato nga mga buhatono ni ining kamudtuhon o ari kita sa ato nga Saint of the Day. Bueno ang atong Saint of the Day karon mao si May 7, si Santa Rosa Benireni. No, kaya no kini si Santa Rosa Benireni, taga natao kini siya ni antong tuig 1658 unya namatay ni antong 1723. Nya dito kini sa matao sa Viterbo, Italy. Unya organized a free school for girls. She opened in 1685. And he organized the Venerini Sisters.
Unya matud pa ubay-ubay kini sila didto sa US ug uban pang lugar. Unya working among Italian immigrants. No, kini si Santa Rosa Benereni. Ayan. Mao kadto mga higala nga ato ang Saint of the Day karon ug padayon kita sa ato ang mga buhatonon. Bueno, arita mga higala sa ato nga ari kita mga higala sa ato ang catechism. Bueno, mawala na po ni ron parehas ga parehas gabi nga nawala. Okay, no? Agahapon rin agahapon. So ari kita mga higala sa ato ang topic, understanding temptation. Ayan, no? Understanding temptation. So, pangutana mga higala, unsa ba gyud kining temptation? No? Ano ba kining temptation niya? Gigamit man gyud kini ang naa man gyud ni siya, no? By the way, temptation is not a sin. No? Ano, ay di mo pagtuo nga sala ang tentasyon. It is an opportunity to grow in virtue and it is permitted by God. No, it is an opportunity to grow in virtue. And it is permitted by God to strengthen our faith. O kana dang tintalon ta mga higala, oportunidad ay kana nga mapalambo nato ang atong mga bayong hiyas. No? Kanya naman, igpunang panalitan og dunay mo tintal nimo. Unya naningkamot jud ka nga wala ka natintal. Unya ang nahitabo nilig-o na hinuon na imong pagtuo. Kaya sa sunod higayon, kung makabalo naman ka, kung doon na naman kay nakatunan nga mga pamaagi, no? Na doon na naman kay nakatunan nga mga pamaagi, aron nga dili ka madala sa tentasyon. No? Pero delikado lang kay yung temptation, pero temptation itself is not a sin, but an opportunity to grow in virtue and permitted by God to strengthen our faith. It is an attraction. No, delikado kit po yun in temptation. Pero really, ina siya sala, no? It is an attraction to act against God's will, which originally originates both externally and internally. Resisting temptation is achieved through prayer, focusing on virtue, seeking God's help, and receiving grace from sacraments like the sacrament of penance. Oh, at pasabton gini mo sabton gini mo ning ko ang pagsulay mga higala, no, kining temptation, no, kay dili man gini sa atong pagtulon ang Katoliko, dili gini siya sala kining tentasyon. Mahimo ra ni siyang sala kung atong buhaton, kung madala kita externally and internally. Pero ang tentasyon lang yun, sige na panalitan usa ka kagwapong usa ka taong gapuhon. Ano niya, tungod kay gwapuhon ka, daghang kay mga babae nga murabag maangay nimo, no? Murabag gustong makigrelasyon. No, gusto pod nga makigrelasyon kanimo tungod kay gwapo ka, nya may kinaiya. Muna is siya tentasyon, no? Pero kung dili ka madala, no, mas mo lig-on pagani ang imong pagtuo sa Dios. Kay wa man imo mang napakigbatukan ang tentasyon. So, wala ito mga higala, no? Busy. Tungod sa ka-busy na ito mga higala, bisag nagtrabaho ta. Bisan kung gatrabaho ta, sige ragapon lang ito ang pagpangalagan. Okay, no? So, padayon kita mga higala sa ato ang mga buhatonon. So, unsa ganito ng temptation? Temptation is not a sin, but an opportunity to grow in virtue permitted by God to strengthen our faith. You know? It is an attraction to act against God. Attraction. Sa ito pa, muraog kung anon yun ta, kanang bitang murag danihon yun ta. And it originally originates both externally and internally. Unya, resisting temptation is achieved through prayer, focusing on virtue, seeking God's help, and receiving grace from sacraments like the sacrament of penance. Ayan, no? Ito pa importante gid kayo ni siya no? Nga ato ning masabtan, no? So ayaw doon ay uban nga murag nga uban nga ako di mo ko mahandlo og tentasyon kay manintal pa man gani ita. Labuang ayaw ingon ana, no? So it is an opportunity to grow in virtue. That's number one, no?
Because nganong nahimo man ni siya nga oportunidad aron mapalambo pag yun nato ang atong maing hiyas. It is because it presents a choice between good and evil. And by consistently choosing the good one, it develops spiritual strength and character. Resisting temptation helps a person more aware of their weakness, strengthen their reliance in God's grace, and cultivates virtues like patience, self-control, and kindness. Okay, no? Klaro na na? Doon na yung uban manggod mo igala nga medyo murag dali, ragyod in taong kaayong matinta labi na gyud kung walay ampo-ampo, walay simba-simba, ay pagkadali ragyod in taong kaayo. Og sa kuan pa na, og sa mga pinulungan pa na, chicken feed na ginas panulay ka ng mga walay simba-simba, walay ampo-ampo, walay duol-duol og simbahan, walay pabino sa pulong sa Dios, ay og sa panulungan pa na, chicken feed na siya. Dali kayong madala mo na nga kining tentasyon, no? Dako kay ni sig ikatabang kanato. Aron nga mapalambo, no? Muna ginaingon it can create or destroy. No? Ato pa kining bitang pagpakasala mahigala, no? Kin temptasyon ba? Makatabang ni siya, no? Nganuman tungod kay kinigong tentasyon, gitagaan ka og higayon nga mo decide ka kung mubuhat ba kag maayo o dili. Kung magsige gani kang buhat og maayo, ma-develop nimo ang spiritual strength, ang kusog nga espirituhanon ug makakuan kini, makapalambo kini sa maayo nimong kinaiya, no? Ang paglikay sa mga tentasyon kanang resisting kana bitawng ang imong kalig-on batok sa tentasyon, makatabang kanimo aron masabtan nimo kung unsa di ay ang imuhang mga kahuyang, no? Unya malig-on ang imong pagpasalig sa Dios o makultivate diha nimo ang mulambo ba diha kanimo ang mga hiyas sa pagkapasensyoso, pagpugong sa kaugalingon o kining gitawag natong kindness, no? Kana bang kabuutan ingon niya na. Abi no, balik-balikan nato na og mga adlaw mahigala ha, kay medyo busy jud ko kay bisan kani katrabaho ta na ang gihapoy mga buluhaton, no? So mangyutaan na kalikay kay murag bisi-bisi ta gamay. So dinhi lang sa kita kutob ha, ako ra gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab.